What's up mga choy? So, what's up mga choy? Karon padulong mi sa padulong Yubi. Iyobi. Di mag-withdraw ako ito'y kwarta. So, mag-video sa siya kwarta kung kuya. Ma-birthday mi karon. Ha! Pero mga pilit ako. So, na mao gani. So, Imuninig mo. muna akong brother, the second na nigawas kay mama. Oh, kani po ang pangkatulo. Kani siya. So, kani, muna yung asawa sa akong kuya. So, kato guys, ay mga choy. Wala na may makanan. Og mo din na yung taxi driver. So, let's go. Say hi, kuya. Uy, vlog man tagi. Wala siya. Sa karon, good kayo kay ako akong kuya. Tay mabuhat. So, ulat-ulat lang sa ta. Sa muniwang? Nga, mabot. Nala maganda dyan. So, nara, magkuha sa aming kwarta. Kamok man ang bangko. Sige, ulat-ulatan sa natin sila Wala na. na yung naka-child dyan. Kaya ba? 24 hours later. So, namalik din sila. Nakakuha na silang milyones. So, padayon na mi. Mata na mi bakanan. Let's go! So, niabot kami sa among birthdayhanan. Smoke weed every day. So, Listen kayo, makitaas kayo. Dahil press sila hawak. nanamis akong gagawin. No, God! No, God, please, no! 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 Sa mga trees. Yo! Ayo! Ayo! Pag-meeting na lang mo, meeting. So, let's go!
Kuya, wag na lang. Gago na. Live meeting. I was a boyfriend. Where these guys come from? Ang birthday girl din. Come from there. Kiss yun. Tek, ayaw ko itag ha. Hello, happy birthday, Kylen. Dito ang birthday girl. Kailin. Enemy spotted. Kailin. Say hi to my vlog, Kailin. Saban niya. Si Andrea. Din Andrea. Say hi. Dire tanaw. Go. Go, Kisha. Lager naman. Woo! Andre nga. Mahal. Say hi, birthday girl. Sabak. So, dili siya. Kanina lang. Alis Andrea, interview na ka Andrea. Pawat nila. So, sa dali. Siya yung mayon sa birthday ni Kainan Garon. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Kailan. Very happy. Happy. Wah. Ako mo din naran ni plato niya. Happy birthday. Enemy spotted. Kuya. You don't? You can go to Bucharest. You'll have to switch planes in Chicago. And Ginam, panayan na mo. when we get there, we're out. So mga Choy, naday akong kasi na nag-birthday ka rin. So, natay interview guys. Li Kellen. So, Kellen, dirito na kay. Diri sa kan. Ayaw dala sa akong screen. So, Hi guys, musta man yung birthday ka rin? my birthday is Okay siya. I enjoy my birthday and I'm 12 years old. Tanaw, dire. Oh. So, 何お前はもう死んでいる。 so muna lang kamang mura. Ito, yan ang gagaw. Muna po niya ako igagaw. So, nagunsahan mo dire kay? Naglitsyon, Wah. nag-birthday. So, saan mo na tayo topic ron?
so. Sa'yo daw yung gagawa ko ron. Tara, tanawin yung talent. A few inches later. Ako sa'yo, ikaw ay akin. Ganda mo sa paningin. Ako ngayon nag-iisa. Sana ay tabihin lang. Sa ilalim ng hangin.